we are solving gender conflict. Abi ninyo, mga kaubanan na kuminyo, sa gusto niyong sadili, ang away sa magkaayon, apektado ang inyong trabaho, apektado ang relasyon sa inyong silingan, apektado ang relasyon sa inyong mga kabataan. Naiaway sa asawa banas balay, wa man matapos, wa man mahuman. Kay mag-opisina naman ta. So pag-opisina nato, ang unang kliyente nato, mo ay mahuman sa atong away nga wa mahuman. Mao ni ang nature, mga kagalaan. No? In any profession you have, bisan ka namong pastor, pananglik lugar, kami ni Mrs. Serrano, nag-away man ang Bernes. Pagkasaban mo wali ko, minus kayo. Kaya nga kung na, makabawi ko itong awaya, kaya murag alkansi ko. So, ingon niya na, mga kagalaan, that is nature. No? So, sa kanunay, akong gingon ka ninyo, kung salapi mo'y nagbugkos sa wagbana, lumalabay lang na, muagi lang na. Kung kagwapo, mo'y nagbugkos sa sawagbana, mulaos ragyuta madugay. Apan kung gugma mo'y nagabugkos sa sawagbana, mulahutay. O kung ang panimalay, mga kagalaan, nabugkos na sa maong gugma, kana nga panimalay, maligon. Dili lamang nga maligon sa Sabuga City, apan maligon bisan pa hangtod sa eternidad. O kung kini maligon nga panimalay, dili mabungkag, dili man nagbulag, kay gusto na kong ipasabot kaninyo, ngang panagbulag, dili maoy pinakamaayo nga solusyon. I repeat, divorce and separation are not always the best solution. Ang atong mo sa atong kaminyoon, muratag doktor, basta mo kipat-kipat pang mata, tambalan pag yun na nato. Gawas o gihaya na yun, wala tayo mahimo. Ha? Muna nga itong imong sa kaminyoon, di kay gamang away, bulag. You know what? That's a poor decision in life. So kung ang kaminyoon, ang atong panimalay, maligon, kana nga panimalay, malipayon. Dili malipayon tungod sa salapi, dili malipayon tungod sa kabtagan, apan malipayon tungod kay ang Diyos naa sa atong panimalay. Atong huparon sa Binisaya. Kung ang Diyos naa sa panimalay, ang gugma naa kanunay. Kung ang Diyos na sa panimalay, suod ang matag-usa. Kung ang Diyos na sa panimalay, panalangin mapatan bisag asa. Kung ang Diyos na sa panimalay, ang tanang butang mana. Palakpakan na ito ang Diyos nga nasa atong panimalay. Ladies and gentlemen, God bless you all. God bless you all. By the way, live stream ta sa akong Facebook lang, I have 40,000 followers every month. Throughout 179 countries, mga kagalaan. So atong i-greet, pwede ba, kameraman, i-focus na nato ang atong mga nag-attend sa seminar, kay atong ipangmusta ang atong mga kagalaan gato sa ubang nasod. Ato ko na i-focus. Please. Okay, thank you. Sulayan ko na to atong ianaan ang atong kamot. Iwagay-way na to ang atong mga kamot. Thank you. Palakpakan na to ang atong mga kaigsunan na tuwa sa tibok na kalibutan. Thank you. Karon, mga bana, eyes on the screen. Para ni sa mga bana. Aron inyo masabtan ang inyong asawa nga babae. Nagingon ang usa ka magsusulat. A woman, is the most complex creature on earth. No reasonable man
would claim to understand her fully because in the first place, he is not a woman. Walay lalaki nga isakto gunauna nga moingon, nakasabot ko sa babay. Kaya di yun ni mo masatan ang babay, kay una sa tanan, ikaw nga bana, dili ka babay. Ang makasabot ras babay, kanang isig ka babay, pananglit nga bana. Nakita na to atong asawa nagburos. Nakadungog ta nga ang nagburos, grabe kadagag inconveniences. Nakadungog lang ta, pero mata magburos. So di ta makatilaw kung sa ang iyang mga inconveniences. Nakaibalot ang atong asawa kada bulan ay bisita, reglahon. Wa man ta regla, sukad masukad. So experientially, wa gyud ta ni ana. Wala. Mong nagiyon diha, di nato masabta ng babae, nga naman, in the first place, ang mga bana, lalaki. Lalaki. The most complex creature. Lahi na siya nga linalang sa atong Diyos. Tanawa, ha? Ang babae, naigimik. Sa publiko, magkaon, kung saramang yun. Ano mo na? Oh. Pero tanawa, og siraw sa ilang balay. Ha? Tanawa. Nakita ninyo og sa kakompleks ang babae? Dili man maayo kaniyong babae nga sa tubang na siya, uyab, grabe mong kaon. Mabala ka markuyaw man niya, supply na ito ni mahurot. Ha? Mga ba ang babae, ana rin na, babes, lami lagi. Di man kami hala, babes, kalami pag yun. Ma-turn off ang lalaki. So dagang gimmick ang babae. That is their nature. Ilan ang nature, mga kagalaan. Ha? Mga lalaki, paminaw mo. Mga problema sa babae, kamo ang hinungdan. Mga problema sa babae, lalaki ang hinungdan. Tanawa, ha? Tanawa. Menstruation. Lalaki. Kamu mo hinungdan yun. Menstruation. Ano ba? Menopause. Oh, kamu lagi yun. Kamu yun, bisang sound. Bisang sound. Ano ba? Mental breakdown. O, tanawa mga kagalaan. Muna, gaya mo ganoon nga, ang lalaki ra mo nagka-problema sa mga babae. Bisag babae, nagka-problema sa mga lalaki. Palakpakan na to ang mga babae, mga kagalaan. Kamu nga mga babae, mo naghatag o kalipay ni ining kalibutan. Pananglit, kini nga kalibutan, pulos lalaki, mag-usaman mi. Magsigil naman yan sinumbagay. Pagkanindot ang kalibutan, kay naay babae nga gihatag sa Diyos. Ha? Kaya, naay CR, toilet, naay aero diha, no? Nagingon, men to the left, because women are always right. Men to the left, because women are always right. Mga bana, bisag wrong pang atong asawa, i-right na lang na, aron husay ang atong balay. Ha? Husay ang balay. Yang mo na, right. Di wala problema. Wala problema. So, ingon na ang misteryo sa babae. Wow! Ha? Balo mong anong akong gidala? Paminaw mo, mga asawa. Nagingon din ang study sa Florida State University. Murag sa inyo ni Mambit siya. Yes, Florida State University. Sa survey nagingon na kung ang asawa nakabana o dili gwapo, malipayon siya. Pero kung ang babae nakabana gwapo,
minus og kalipay. Nga naman, kung ang babae nakabanagwapo, insecure. Di mahalo na. Okay. Daghang galing mo, regard ka sa akong bana kay gwapo man. No. Pero di gani gwapo, tulog kumayo, relax, wagi mo punitan ang banaha. Muna diha, kalipay mga kagalaan. Ha? Abi ninyo, kung wala ko ni makuha nga research, di ko kasabot, nanong si Mrs. Serrano, insecure kaayo. Karoon pa ko kasabot, nanong insecure na nga akong asawa, mga kagalaan. See? So, ang kalipay sa panimalay, nara sa atong pag-manage mga kagalaan. Okay. Punto numero 1. Ang babae, gusto gyud marikognisar ang iyang mga binuhatan. Gusto gyud nga imong i-appreciar ang iyang pagkamao. Na yung mga bana nga di magkasabot. Mga bana, careful mo. No? Kaya na yung mga butang nga bago sa inyong asawa, huwag yun mo mag-appreciate. Oh, nagpalit og sinina. Huwag yun mo yung bana, ano, murag bago man na. Wala lang. Muna nga ang asawa sa imon, Dad, okay ba ang sukod sa akong sinina? Buti pa sabot, Dad, buta kawa, kakita, bago rin akong sinina. Muna ang mga babae, ha? Di ka sila sa parlor, putol o buhok, no? Imo na ni-appreciate. Wow, nakaangay ko na nga, kat sa imong buhok, wow, nindot ka kaayo. Ang imong dagway, murag si Mami Dionisia na. Eh? Oh. Ingon na ni Ana, mga kakalaan. Appreciate, mga bana. Di gani ninyo ma-appreciate ang inyong asawa, ang inyong silingan mo'y ma-appreciate. Muna na delikado. Pag-agi sa imong asawa, nga ganiharan pa namin, ang bana wag yun mag-appreciate sa bago niyang putol sa buhok, wag yun. Pagkarabi sa asawa, nakagis balay sa kumpare siya, Mare, wow, happy new haircut. Ingon na ng asawa, ayaw pa silingan, nakakita pa sa akong buhok. Niya akong bana, wag yun kakita. You appreciate. Kung sinaadi ha, atong i-appreciate. Kay ang mga maayong nga mga pulong nagiusar ni Solomon, sama kini sa barayan, sa putyukan, matamis sa kalag, o makahimsog sa mga bukog. Ang maayong sinutihan, makapadasig. Hani, wow, isaktong timplada yun ang imong sabaw. Sabi ni mo ng asawa, di nakapuyan maglungag. Oh, pero higop og sabaw, gipaningot. Lakaw, ingon sa may, tag na dun lang to akong bana. Oy, yun, magpasalamat sa akong gibuhat. Appreciate. Enhance her self-esteem. Usaon nga siya madasig. Na siya, mudawat siya ang kaugalingon nga, wow, mapuslan gyud ko. What? Tasty meals, tidy home, marital fidelity deserve praise. Makalutog mayo, appreciate. Ha? Ang kahinlo sa balay, wow, mami, mauwaw man nataan mo sunay balay, kahinlo ba? Pero sa may buhatos ba na, pati butas, isulod sa balay. Ha? Okay. And then, I would like to tell you, nalimtan lang yung tingalis mga bana. Kanang imong asawa, na 40 na katuig, nagmatinud-anon sa purity sa inyong kabinyon. Needs, praises sa iyang pagkababay. Mami, salamat. Ang uban nagubad ng balay, pero kita, lunod patay ng atong relasyon sa kabinyon. I-appreciate, mga kagalaan. Ha? Appreciation, pwede ipakita sa mga gift. Mga babae, paminaw mo. Kining lalaki, maayo lang yun, maayo kaayo, kung manguyab pa. Aral yung kabuutan, basta manguyab. Uyab na gani, at memorize ang inyong birthday. Pero nagkaminyo na, matiguang na, malimot na sa birthday ang mga bana, mga kagalaan. No? Hala, ingon na, di ba, mga lalaki, gimik-gimik na yun. Kaya batanon God, uyab. Ay, birthday.
babes, happy birthday. Ingon ang babae, ala babes, nalimot ba yung ala birthday ba din ako ron? Ha? Di ba? Ingon dahil lalaki, babes, happy birthday. Hala babes, mahal man nga chocolate. Imported man Ay, wala rin na, oy. Di ba na? Kamo nga mga tigulang sa manako, napa mo'y chocolate pag birthday. Isnober, bisag isnober, wala na yun. Ingon ni ana ang atong kaminyoon. Kita rin nagpatay sa atong kaminyoon, kay nawala ang gimmick nato natong manag-uyab pa kita. Ha? Okay. So, mga kagalaan, ania ang sinulat sa usa ka babae nga writer in behalf sa mga kababayan. Sa Philippine Daily Inquirer, ang iyang column at large. Sinulat ni Rina Jimenez David. Matod pa niya. Maayo mamong mga bana, kay kung buutan mo sa trabaho, pagkatapos sa tuig, makadawat mo og recognition, most outstanding worker. Maayo mamong mga bana, kay kung kugi mo kayo, makadawat mo og increase sa inyong salary. Pero kami nga nabilin sa balay, kinsa may hatag na mong plaque of appreciation. Huwag mi magkadawat as most outstanding wife. Wala. Maayo man mo tricycle driver, kay makita sa komunidad nga nagkayod mo og drive sa motorsiklo. Kami nga mga asawa ng laba, huwag nakakita kay tuwarmis banyo ng laba. May mo mga bana, kay kung tuwa mo sa basakan, daruhan, nakita sa mga tao nga kamukayod. Kami nga nagtabyog sa duyan sa among anak, wala kita kami ragayon. Ingon ini ang difficulty sa mga asawa. Labi na, kung ang asawa na bilin sa balay, mangutana dayon ang, Sir, usay trabaho dahil ni ma'am? Walay trabaho na sa balay. Mangutana ko yung mga asawa, kanang nasa balay, wa mong trabaho. Wa mo yung mga trabaho sa balay. Kung sa mga mabuaya, bulan-bulan sa init sa adlaw. No, naay trabaho pero wala sweldo. That's the reality in life. Busa, nagingon si Rina Jimenez David. Listen to me clearly. Nobody, man cannot fully understand the world of women until he uses our high-heeled shoes, tight skirt with a pantyhose, chasing the bus in an uphill climb. Mga lalaki, di ninyo masabtan unsa ang kaperwisyo sa mga babae hangtod di ninyo isuot ang taas na tikod sa among sapatos o tight skirt, pencil cut, ang palda, unya, nagamit mig pantyhose, nagukod mig rural transit sa sakaon na dalan. Kamu kuno'y magsapatos ang tikod, inguna na kataas. Di ba mo mga tumba mo, mga banaha mo? Ha? Mao na nga ni among syudad, mga bana, haguros lagtabok sa karsada. Sa dalaga, gunita pa, gunita tayo, babes, bantay mo ha, kay traffic ka ayo, babes ha. O sige, babes, ato na ta. Pagkaminyo na, haguros ang banal. Dali, syudad ni, di magpatay-patay. Usaw ni mo pagpadali ng inyong asawa, tasog tikodo, dinumiro ang lakawana. Oh, inyo lang dali-dalion. Di na pwede. Unya, hugot pag yun ang palda, ambot nga nung inyo punigyo ko, di antikang aragyong mubuha. Oh. Pero ang natingad ang ako, kanagyod, pantyhose, nangutan ako sa akong asawa ko, day, usa man ang pantyhose, sige yung katawa, sa kadugay ko na ginamit, huwag yung kabakita, bitaw tugani ko kay, ang ako nasabtan sa hose, ka naman para sa gadin. Nga nausar ba ng panty nga na may hose? Di ko sa kutana. Yung natanaw, ragod, agoy mga bana, nakakitata ni Ana, pero wata ka balo singalan,
ang pantyhose di ay stockings na nagikan sa tikod, ang kataas, unya kutob sa kuto-kuto nga medyas. Kinsay nag-invento na ng medyasa nga kutob diha way buot nga designer. Giperwisyo ang atong mga asawa. Unya, sakay mugbas at tumog Cagayan. Tunga-tunga na, di makabot sa restaurant nga dunay kasilyas. Driver, ako asawa, di na makagwanta, mangihin na ni. Honong, mami, pagdali. Di, nani mo po di mapadali ng asawa kay pantyhose ang gigamit. Mangita pa nagtago. Pagka nakatago sa, bala mo ko usahan sa mga babaeng pantyhose, ano na nila, down. Pagkahuman, lift na ba, Namo ana mga lalaki. Wala. So, kini mo angay natong salabtunon. Labi na mga bana, kanang mga lakaw-lakaw bitaw, kanunay mauwahi ang asawa pagpangandam. Nag-retire naming duha ni Mrs. Sirano. Sa opisina may katrabaho, wa gyud ko kahinumdom na siya mo'y nakauna o preparar siya ang kaugalingon. Kanunay ako'y mag-una. Niyan ako silang, inday, dali na, inday, kaya malit na ta. Coming, kanang coming, wa pa na diha, coming pa. So ako nga lecturer sa Love That Binds, akong gipanid-an yun. Because when I give lecture, it is more on experiential rather than theoretical. So, akong gitanong sa bagiring coming. Ay, pagka magligo, kuhag blower, ako kayo na may huipon, di wala problema. Pagka na atubang samid, naglaray na ng botelya nga murag arbularyo nga mga botelya. Ang kilay, ipang-arrange pa. Mga bana, namoy kilay nga arrange, gadudag yun ko ninyo. Ha? Pagka manana, napaiya ng mga bana, susihan ninyo ang handbag sa inyong mga sawa. Gaburot na. Murag tagiyag factory sa Sambuanga City, mga kailangan o sardines. Tanawag ko sa sulod. Tisyo, pinilo-pilo, naisamin lingin gamay, nanay mga butilang gagmay, kang mga ambo. Ingon na. Sulirin niyo alsa ang handbag siya ng asawa, di ba moabot nag 10 kilos, may 15 kilos. Pero kita mga bana, iniglakaw na to sa man, pitaka, sudlay, cellphone, panyo, go! Ang mababae na unyay mo na, pagdali ba? Di na makalikad, daghang gamit. Daghang gamit. Na yung mga reserba nga ako sa, kita wa errors ba kayo sila na yung mga reserba. So ingon niya na, women therefore needs understanding, consideration from the husbands. Pwede ba palakpakan na itong usabang atong mga asawa, mga kagalaan? Tanawa ang kalayan. Shopping sa lalaking babae. Mo shopping ang lalaki, o sa imong paliton, mo palit ko og sapatos. Tanaw na, nakapalit niya, ulit dito. Ay, lalaki. Mo shopping ng lalaki, pag ingon, sapatos, budiretso na sa sapatos. Aparang babae, ang inyong asawa, lahi ang ilang shopping na pamaagi. Ingon niya na, di mo masabtan usay paliton sa asawa. Yung masabtan. One time, inungan ako sa pang, ubanira good ko, asaw ta, at ta small, kaya magpalit kog sinina. Ko, sige. Nihapit. Doon na ba'y sale nga step in og sapatos, nagsukod. Ay kumupalit ka? Dili nga yung sukod-sukod, man, di ba ka pupalit? Ang babae mo na, di bisag di mo palit. Testing na. Ang tanan nagbitay na sinina, hikapon.
Kung na kayo napilayan siya, wala. Second floor na. Second floor. Dito na po. Wala. Sige. Na kayo napilayan? Wala. Third floor. Kusyaro siya, balang sininaoy. Third floor. Nanay kapilan. So, asaman, ground floor balik ta. Higala, ingunan na ang ato asawa. Kung di mo magkasabot sa kinabuhi sa inyong asawa, mag-away mo sa shopping mall. Busa, ang ubang bana nakasabot. Kung mag-shopping ng ilang asawa, istambay ang mga bana, mga kagalaan. Nila na lang, nagduka na ang mga bana, mga kagalaan. Wala, gitulog na sa mano'y hinuwat sa asawa. Kadugay ba ng asawa? Oy! Ang asawa nag-shopping, ang bana yung nana. This is the world of women nga kinahanglan atong masabtan. Binangay awayan ka na nga butang because ilan ng nature. Kita mga bana mo atong merkado, kamatis. Mas kilo. Pili sir, ayaw. Ikaw na lang. Ang asawa nila, kamatis. Butang ng tibangan. Tanang kamatis ni Leon. Sama na rin mo. O banayin yung asawa, pengon sa market. Mamalit og mga gulay. Sa imong pritong talong. Una ni talong, ayos sa. Pila ni? 20 bugkos. 18 na lang. Adili. Kani pila. Hato dito. Pagkabot sa mo'y, mubalik din kaya niya barato. May. Imon nang mabaliktad nga maumana ang kinaiya sa mga kababayan. That is the nature. That is the woman, your wife, mga kagalaan. Okay? So, point number 2, she welcomes her with household chores. Ang bana, dili gusto tabangan. Pero ang babae, ang asawa, ganahan tabangan sa balay. Tabangan siya sa trabaho sa balay. Kay sultian ko kamo mga bana. Ang trabaho sa balay, walay pagkaman. Magbalik-balik lang na. Gilabhan, gihayhay, giplansa, bulingon, laba. Ihayhay, plansa, isuot, laba. Way pagkahuman. Mulong ag pamahaw, mulong ag paniodto, mulong ag panihapon. Way pagkahuman, mga kagalaan. So ang asawa, ganahan ba sila makabahan? Niya ay problema sa asawa. Naglisod silang pangita, unsaw nila pagpangita, kanang maayo nga bana, matod pa sa babae. Kung ikaw makakaplag o gwapo nga bana, walay sulod ang utok. Kung ikaw makakaplag og bana nga bright, dili siya seryoso kaayo tan-awon sa iyang relasyon. Kung makakita kag bana nga kwartahan, dili siya matinahuron. Kung makakita kag bana nga grabe mo trabaho, wa siya ipanahon sa romansa alang nimo. Kung makakitagagbana na seryoso sa iyang pagkabana, ang iyang ex magukod-gukod niya. Kung makakita ka og bana nga mapainubsanon, wa na siya ikwata. Kung makakita kag bana nga responsable, dili na siya romantiko. Makakita kag bana nga edukado, magabati siya nga kakununay siyang insakto. Magkakita kag bana nga walay grado, masuko og imong koreksyonan kay abi pa lang nakatamay. Kung magkakita kag bana nga very smart, kana mayo siya mamaka. Asa na nga mangitag maayong bana ni? Mga bana abi ninyo nga ang mga bana ray nagkaproblema. Ang mga babae nagkaproblema usab sa ilang mga bana. Okay? So, unsa man ang himuon sa bana o asawa,
ang tabang sa bana, mga kagalaan sa panimalay. Kinahanglan ang iyang bukton, maalsa, dili lamang sa pagkakusya ang asawa, kundi alang sa pagtabang sa trabaho sa panimalay. Kay ang asawa malipay, nga matabangan siya, kay sungol kayong trabaho sa balay, nga siya ra, mga kagalaan. Kung ang babay nagtrabaho, nagkinahanglan siya katabang sa balay. Kung ang bana o ang asawa pulos nagtrabaho, nan sila magbahin og trabaho sa balay. Usa pa, kung ang bana o asawa nagtrabaho sa gawas, kinahanglan mo trabaho sila sa sulod, mga kagalaan. Okay. Punto nga ikatulo. Ang asawa, iyang ipadayag ang iyang pagbati. Di kinahanglan na imong paminawan siya. Ang iyang feelings ipakita. Ang bana dili, taguon niya ang iyang ibati. Ang lalaki, sumala sa survey, kada adlaw, 5,000 words ang mugula sa iyang baba. 5,000 words ang mugula sa baba sa lalaki. Ang asawa, kada adlaw, 25,000 words ang mugula sa iyang baba, mga kagalaan. Karon, imong asawa na bilin sa balay. Tibok adlaw, 15,000 pa ang na-release sa mga batag binadlong. Pagabot nimo agwanta kay na balance nga 10,000 nga kinahanglan maminaw gyud ka niya. Muna ang reason ng asawa, ganahan og conversation. Okay. So, imo na, mga kagalaan. Okay? So, nagkinahanglan ang bana, maminaw siya maayo. Hinay mo sulti, maayo maminaw. Maminaw lang. Kalipay rin yun sa asawa, nga kung naisulti, maminaw. Kalipay na sa asawa, mga kagalaan. Punto nga ikapat. Ang babae, dali mausab-usab ang iyang mudo. Ang iyang mood. No? Ang iyang mood, dali mausab-usab. Nga naman, nga dali man mausab. You know what? Sa pagtambong nako sa Global Health Institute sa Geneva, by modules, by klase, na yung mga subject matter. Balo mo, ang akong gipili mo, ang nature sa babae o ang ilang common na sakit. Niadto ko sa kwarto, pulos babae, pagabot na ako rin lalaki. Ni pahiyom ang lecturer, abi nagnasaag ko ba? From where are you, sir? I'm from the Philippines. Oh, this is a class for women. I know. Ingon ako, I know. But why you are here? Well, ma'am, the big mistake that you are doing is you are talking about the problems of women and your audience are women. It should be that the men should listen to your lecture so that we can understand what are the problems of women. I didn't think of that. Okay, you're welcome. Sit down. Likod ko, ako rin lalaki, mga kaigsunan. So, dagan kong nakatunan, mga kagalaan. Okay, ang usan ini mo, nga nga nakausab-usab ang mood sa babae, ang iyang pagbati, tungod kay, number 1, ang blood chemistry. Ang dugo sa babae, 20% ubos kay sa dugo sa lalaki. Kulangan og oxygen ang inyong dugo, 20% ikumpara sa mga lalaki. Therefore, ang circulation, usahay din na kayo makabot sa utok mo nang medyo sapot na ang sumpay ni anak. No. Oxygen ang kulang anak. No. So kung na inyong asawa nga saputon, ipatuwad-tuwad na kayong oxygen mo ato sa utok. No. Ga, ingon ni Pastor Serrano, sige na, duko diha kayong oxygen mo ato ni mo. Okay. Usa pa, ang babae, panahon sa iyang menstruation,
apektado ang iyang reproductive system ug unya ang mga kausaban sa sulod siyang lawas sa reproductive system maka-create og tensyon ug kini maka-impluwensya sa iyang emosyon ug iyang behavior. Gani sumala sa survey sa tibuok kalibutan, kadaghanan sa mga babae nga mag-commit og suicide panahon sa ilang tingregla. So, mana ba na kinahanglan mo sabuta kay wa man tarigla ha? Kita ang musabot nila, mga kaigsuonan. Okay? So, matod pa sa lecture nga akong gitambungan. Ang babae, dunay gitawag og premenstrual dysphoric disorder or PMDD. Unsa man kini? Kadaghanan sa mga babae sa dili pa ang tingregla adunay gitawag PMDD, premenstrual syndrome, nga gitawag og premenstrual dysphoric disorder. Unsa man kining PMDD? Ang PMDD mo nga ang babae maka-experience before sa iyang regla o sa depression, anxiety, irritability, mood swings a week before menstruation. Usa ka semana sa di pangtigregla, murag magulan, di kasabot unsay naguulan. No? Murag mabalakanon. Nya murag dali masuko. Ang iyang mudo dali mo swing, malipayon totoo masuko. Sugo na sa chemical reaction sa sulod siyang lawas, kadto mga hormones sa lawas nga naapektuhan panahon sa tingregla, mga kailangan. Busa ato ning ampigan. Point number 5. Ang babae huyang apan ligon. Daw di mo masabtan huyang unya ligon niya. Huyang siya, weak siya physically sa kusog. Minus siya kusog kay sa lalaki. Pero niya ay mga strong points sa babae nga wala sa lalaki. Unsa man kini? Okay. Ang babae, mas hait ang iyang igdulungog. Ang babae, mas hait ang iyang mata magabi. Ang babae, mas sensitibo ang ilong kaysa bana. Abi ninyo, blessing ka na sa mga asawa. Nganuman, kay dali siya makadungog. Muhilak ang bata gamay, uy, ang bata naghilak. Ang bana, wa kadungog. Oh. Unya, pagkagabi, mubakod ang inahan, bisag may suga, kay balog asa ang biberon, asa ang diaper. Bana sugua, di ba makabangga kung asa rato. Kay ang babae, hait ang iyang mata sa kagabiyon. Ha? Ang ilong sensitibo, madalibang ang bata. Ang bana, bisag mo agi na ang dako nga kaida, wa pag yun, hagok pa na siya. Sumaw niya ang advantage sa mga babae nga wala sa lalaki. Unsa pa? Strong ang immune system sa mga babae kaysa lalaki. Unya, very resistant sa heart disease panahon nga siya manganak. Gani, mga kagalaan, mga kaigsunan, nag-ingon diha ang mao natong pagtuon nga ang babae mo'y mubakod binsang unsang orasa nga muhilak ang bata may panginahanglan. Dili tungod kay siya asawa, kung dili tungod kay siya babae. By nature, very compassionate ang babae, mga kaigsunan. Okay? Busa, gamayng lihok sa bata, ang asawa, mubako dayon. Ambot pila ninyong bana nga mo itigmatas itong ang gabi. Mahal na kita maghimog bata, pero nanay bata, iyan na sa asawa. Nalimot mo, korporasyon na. Hunya, magkagalang. Ang babae, na medical term na tawag,
mas ligon siya og corpus callosum. I cannot explain that, and I will not explain, even though I understand, because that is not my field. Pero ang corpus callosum, pasabot, madali siya maulian kung naiyang stroke na yung bation. So, ang stroke na babae, lalaki, dali maulian ang babae because taas ang iyang corpus callosum. O mga bana, paminaw mo, mas taas ang kinabuhi sa asawa kaysa bana. Surveha ko nun yung barangay, pilay biyuda, pilay biyudo. Ug sultihan ta mo, mas dagag biyudo, gamay ray biyuda. Nga naman, mubu ang kinabuhi sa bana. Ako nang emphasize ninyo, muuna maditag kanaog ning kalibutan na, magbuutan ta. Aron ni pahalo na tag maayo sa maayong Memorial Park. Kay maldito tangabana sa kanal ng lubong, mga kagala. Buutan tangabana, mahalon nga lungon. Maldito tangabana, gubuon lang ang dingding sa imbalay, himuon nga lungon, mga kagalaan. Maldito nga bana, ang mag-vigil, sara-sara lang, sinanglag na mais, moray kapi-kapi. Pero buutan nga bana, Milo, nagatas pag yun. Buutan nga bana. Ba? Sumubo ang kinabuhi sa bana. Dili kanan, ha? Pero kadaghanan, mas daganang byuda kaysa byudo. Busa, may sugilanon. For the sake of illustration, I would like to emphasize. May usa ka lalaki nga dili gwapo. Nakaasawa o gwapa. Ang lalaki nga dili gwapo, kwatahan, milyonaryo o bilyonaryo ba? Ang asawa nga gwapa, huwagi kwata, di sa gamay. Pagkaminyo nila, ang bana nga kwartahan nga dili gwapo, grabe ang iyang batasan. Pagkaulawan ng asawa, siyagat-siyagitan, insultuhon, pero sultihan ta mo, ang tao nga way kwarta, taas og pailog. Duko-duko lang yung asawa kasama naman, og mulaya, so apoy ikaplite. Oh, ano na? Wala. Daw-dawgon, hilom ragyat. Diabot ang panahon nga ang asawa ni lahutay, ni agwanta. Natigulang na sila. Pagkatigulang yung bana, mami, pagkabuutan ng mong asawa, taliwalas ka naman ako sa akong batasan, ni agad ka kanunan ako, premyohan ko ikaw. Ingon ang asawa sa mayong premyo, mag-tour kita around the world. Libot sa kalibutan. Ay kabalaka natay kwarta. Ingon ang asawa, sige. Nag-tour sila. Suroy sa kalibutan. Lipay ang asawa. Katapusan nila nga destinasyon, Jerusalem. Pagadto nila sa Jerusalem, nitukar ang sakit sa bana, namatay. Mubo, manggod ang kinabuhi sa bana, patay. Ang asawa nga inosenteng sao na lang ni dool ang Department of Tourism sa Jerusalem. Ay kabalaka, ang industry diri sa Israel is tourism. Tabangan ka na mo, pag-facilitate. Imong iuli kining patayng lawas, tabangan ka na mo. Pero kung gusto ka, ilubong na lang din sa Jerusalem at the foot of Mount Olives. Ingon niya, Sir, og ako dado sa Pilipinas, pila magasto. Ingon niya, ang transportation sa patayng lawas, usay times 2 ang presyo sa buhi nga pasahero, usay times 3. So wow, 200 to 300,000 ang akong mga gasto. Dako man ang kwartaha, Sir, siya ko. Pero kung di mo ilubong sa Jerusalem, diagyod sa tiilan sa Mount Olives, daghang mga kwartahan nga nagpalubong diri. Balumog ano? Daghan. Pila may magasto, Sir, o di na ako palubong. Sa imong kwarta, siguro mga 50,000 lang. Sa dinhi ko na lang ipalubong, Sir. Kay gamay ra ba na gasto? Ikaw. Pero, Sir, isa ra. Nganong daghang gani ang nagpalubong diri? Siya'y nagpalubong kay matud pa nila. Duha ka libo ka tuig nga milabay. May usa ka Hudiyo nga gilansang sa cross og namatay o gilubong diri. Pagtulo ka adlaw nabanhaw. Na Sir, ibalik ko na sa Pilipinas, mabanhaw na di ilubong. Iulit ko na lang sa Pilipinas. Ha? Mga bana,
Pangutana ako nung karong gabi ninyo sa honey, o ako'y mamatay unsa man, gusto pa kang mabanhaw ko, di na. Higala! Ingon lang niini ang relasyon sa atong panimalay. Okay? Punto nga ikawalo. Ang babae, doon ay gift of intuition. Unsa man intuition. Ang lalaki, logical reasoning. Mga tarungan ng lalaki, sumala sa ebidensya. Ang babae, unsa man ang intuition. Atong i-define. Intuition. Instinctive knowledge. The state of being aware of or knowing something without having to discover or perceive it or the ability to do this. Naay desisyon nga ihatag, naay conclusion nga ihatag, wala ebidensya. Ni santo pa siyang una-una. That is intuition. O sa pagyod, instinctive belief is something known or believed instinctively without actual evidence for it. Doon, murag, debate yun ako, nga murag, na naman kita nga lilain, oy. Ay ganing binawa da, di yun, murag, lain yun akong gibate. That is intuition. Ha? Intuition. Iya na sa babae nga gift. Ang iyang perception, naara siyang gibate. Basta mo lang akong yun na, muna akong gibate. That is intuition. Arita sa utok. Duha ka hemisfer sa position sa utok sa lalaki o babae. Left brain, wala. Kagabi ita, lalaki. Karon dirita sa right brain. Ang wala nga, what is this, killing sa utok, mo process kinog information in a circle. Ang lalaki sa gani, linear. Layo ang tinanawan. Ang babae, dong ay lakob dadaan ato sa Cagayan, ni Armanta sa Zamboanga, diril ta Bitali, Sanggali, o diril ta tagot. Makita mo na nato ba, o maayo ba na itong negosyo? Circle ang iyang pagtanaw. Sees whole before recognizing parts. Solves problem experimentally and employs synthesis. Mga komparasyon, yang hatag. Mauna ang right brain. Kung sumala sa pagtuon, most women are more right-brained. Mauna, imo nang mausap. Posisyon na sa utok, di na mo mausap. So, ang tambag ka nato sa manual nga mong Bible na gayon diha, mga kagalaan. Kung adun ikaw igdulongog paminaw, paminawa siya. Mura na, mga bana, ang kinahanglan yun na to, paminaw lang. Bahala nga, 25,000 na nga mga pulong, hala, sige lang, paminaw na. Total, pagka mas 25,000, walang, kaya 25 raman na, kutob. Okay? Paminaw lang, mga kagalaan. Punto nga ikawalo. Ang babae, ganahan po, o mga gimik-gimik sa pagpadayag sa gugma. Ha? Ingon na ang mga babae. Review na to. Tulog ka pagi sa pagpadayag sa gugma. Casual, holding hands. Intimate, hugging and kissing. Ultimate, sexual expression. Munang tulog ka mga pagpadayag sa gugma. Tanaw na to ang nature sa lalaki at babae. Nagkagalaan. Okay? Lalaki, babae. Ang lalaki, pag casual na, mulatay na, nagto pa yun sa sexual. Automatic na, 1, 2, 3. Ang babae, dili ay, step by step. Oh, 1 o nata. Dong ayo sa shortcut, diha ita dali aba sa magadiha. Oh. Ang lalaki, dili ng kaulat. Di na kaulat og warm up. Ayaw na warm up, oy. Kapoy ng warm up. Inig-andara na kambera mo. Ang babae siya, ayaw, mabuak ng makina dali-dali ka. Oo. Tanaw ang asawa, ha? Step 1, istorya, gunit-gunit. Step 3,
haging-haging, kissing-kissing. Step 3, ultimate na, mga kaigsunan. Ingon ni ana, mga kaigsunan. Nga naman, nagkinahanglan ang babae o mga pamaagi nga ma-ignite ang ilang pagkababae. Sunod, mga kagalaan, ang babae mao'y grabe maapektuhan sa stage of life sa ginatawag empty nest, mga kaigsunan. Unsa man kanang empty nest, mga kaigsunan. Ato nang i-explain. Ang stage sa kinabuhi sa babae, mga kaigsunan, is highly affected sa empty nest. Okay. Ato nang explain. Nagingon ang Bible, everything there is a season, a time for every purpose under heaven. Tanang mga batang dahil iyang panahon. Okay? So, muarita sa mga panahon sa emptiness. Ang emptiness means when the children are grown and gone, she needs new eggs, new goals to work on. A wise husband is sensitive to her changing needs and facilitates her progress. Padagko na sa mga bata, ug unya mga kagalaan, mo eskwela na, maminyo na, ang inyong balay inte. Og ang maapektuhan sa kahimtang nga wala na mga anak na bilin, mostly ang asawa. Kami ni Mrs. Serrano, tulong nga mong anak. Largang magulang sa Amerika, nagminyo. Largang nga kinuha, nagminyo. Ang kinamanghuran, dugay ni Hawas Balay, kay duha ka kurso ang gikuha. Salamat, salamat. Gina ko sa Inday, mayatag din na magminyo ni nga atong anak. Uy, aron natin kaubanan. Doon sa mga naminyo, ang yun. Pagkaminyo, gidalas bana sa Australia, kay Australia ng bana. Sabi ninyo, pagkabuntag, paglarga sa among anak, pagkabuntag, akong asawa na nilhing. Dali raman siya makapanilig sa ubang kwarto. Pagsangkos kwarto sa among kinamanghuran, wa man guwa. Asa raman eh. Gitanaw na ako, naglingkod, blanco ang mga mata. Nagusa mga gada. Ay, gimingaw gyud ko pang mingaw gyud ko sa atong anak. Dali mapiktuhan ang asawa nga ang iyang mga anak wala na diha. Mga amahan o ginahan, ato ning dawaton ang realidad. Nga kanang atong anak, bisag 12 pa nakabuk, mahurot na sila kabinyo. Magbalay mo dako, kining nga kwarto kang nunoy, kining nga kwarto kang junior, kining nga kwarto kang kwan, kining nga kwarto kwan. Wow, kanino ka balay. Pagpangamin nyo, kamon lang doon nabilin, kasambahay. Kada kwarto para sa inyong anak, ang nagpuyo, lawa-lawa, uk-uk na lang ang nabilin sa inyong kwarto. That is reality. That is reality. So, atong tanahon, mga kagalaan. Unsa ang panahon, unsa ang focus, unsa ang paginanglan. Panahon sa bagong kasal, ang focus, asawa o bana. Full-time lover. Ug unya ang iyang paginahanglan mo kanunay dikit ang relasyon. Bahalag waylong agon basta kay labing kanunay. Okay. Sa diha nga nanganak na wa na kayo matagad ang bana kay focus sa asawa tuwa na sa mga anak. Imong halok-halok ka na sa samok ba na ay bata. O, tanawa na, minus na kayo. Okay. Unya ang felt need, pamilya. Pag emptiness na, ang iyang focus, iyang kaugalingon, stang loya ginako ani. Nanganak kong unom, og naarabay sinultian nga nagingon. Ang inahan, makaanak og napulo, makaariglar og napulo, pero panagsalan nga sa napulo na ay mag-ariglar sa inahan. That is reality. That's reality. Sige, nagkwenta, kung sanay ilang nabuhat, mga kagalahan. Muarita sa bahay ang asawa.
Mabot na ang panahon, nga wa na yung regla. Menopause. Kagabi ang lalaki, andropause. Dini ang problema. Si Manoy, gi-andropause. Si Manang, gi-menopause. Dini ang problema, mga kaigsonan. Nga naman, nung saman, ang menopause, doon ay kausaban sa mga hormones sa sulod siyang lawas. Okay? Dayon, adunay tensyon ngayong bation. Sa dili pa ang menopause moabot. Nari kausaban siyang lawas. Samtang ang ubang babae, walay problema sa menopausal stage, pero kadaghanan sa babae, few months before sa menopausal, naanay mga problema, mga kaigsunan. Ang ubang problema, ang ilang mood, unya ang ilang risk sa depression mag-increase. Sa pa, unya, kining maong kagulanan, bisan pa wala siya historika ni adto nga nag-agi siya depression, panahon siya menopausal, usahay, grabe ang depression. Okay? Sa pa, usahay mga kagalaan, mahitabok po ka na, tapos sa menopausal. Mo nga ba na kinahanglan mag-amping, magatanaw, nga kung menopausal na gani na ba na asawa, kinahanglan imo ng sabtununon. Hinoon, naapoy mga babae, nga bisagwa agi menopause, maldita pod. Dili na na sa rigla, liwat na na sa ang lula, mga kaigsunan. Hindi na na matabang. Mga bana, panahon sa menopausal, usay ang bana, manuktok pa kay naay pangayoon. Ang asawa di na, kung ano ay, sakit-sakit rin sa lawas, oy. Nga naman, ang transmission kambyada, murag ni uga na ang transmission oil, mga kaigsunan. Munang mga biyada ang driver, mulagaak na. Munang ang babae, di na. So, may akong gitambagan na couple. Ang babae, more than 65, ang lalaki, more than 70 ang panuigon. Ingon ako sa akong church officers, say problema ana. Sa ikaw lang, pastor, kaya di may anak makatambang. Sige, ingna sa Merkulis na ako diha, kay pagkagabi, magwali ko. O diha sila ng hapon. Esther, brother, kamutong gusto magkikita na ako. Iko, ingon nila, sige. Wala ko dungana. Brad, diha sa kalingkod ha, unahon ako rin sa Esther, say problema. This is a true story. Ingon ang asawa, pastor, ako sa 65 kapyo na, si imong brother, 70 plus na. O sa imong problema, pastor, grabe ang iyang paginahanglan sa iyang pagkalalaki. Oy, kung saan ka grabe na, tiguang na, unya grabe. Ay, pastor, mutuo ka man, ha? Mamahaw, maniod to manihapon, mo isnak pa usahay. Oo, grabe ni nga, mga. Kumaw ba? Unya, Esther, sige na, alay na. Di na ko, pastor, uy, akong lawas, di na ko, ana. Sige. Esther, hawa na diri. Brad, alay diri, Brad. Din ko na, Brad. Ko, Brad, di na ko mangutanan ni mo. Na ba kay anting-anting? Na ba kay habak-habak? Kay mangayo ko ni mo ko. Ako po ang matiguang. At least, mo snack po ko. Ingon ang tigulang, wala man pastor. Ngano kadaghan pa po ana? Pamaw, ito panihapon, mo snack pag yun. Grabe naman po na, Brad. Sa ambot lang pastor, basta kay paghinahanglan na yun. Adi ay, gikuha na akong asawa. This is a true story. Brother, sister, kining si Brad, naging Panginoon sister. Alalay na lang, pastor, rin ako, anak. Sakit na yun akong lawas, anak. Brother, naisulban, ha? Kaya naisulban. Ikaw, Brad, matukag butika, ug unya, mangita ka ni ini. Kiway, touch, massage. Ilista na inyong mga bala. Brother, sa di pa mo mag-basketball, mo na ang imong ihaplas sa ring. Okay? Aro pag siya tog bola, ringless. Sir ko nag-explain. Oy. Okay. Pero sister, ay lagdaghana. Kaya kung imong madaghan,
Di makabalo security guard o may nisulod na magsakyanan o wala. Ginagmay lang. Sige Brad, ikaw palit. Ingo naman na di lang ko ng pastor, maulaw ko. Ako, sige sister, ikaw palit. Ay, di ko eh. Ako, di ko mapalit. Ingo, saragod, pagtaro na yun mo. Ikaw nga ba na, di mo palit. Ikaw nga sa, di mo palit. Kasi yung papaliton ako. Nangayaban mo. Bahala po guay inyo na kalipay. Ayaw ko yung papalit-palitaan na. Kasi, mga bana sabtununo na ay lawas sa inyong asawa, nga usay mo reklamo na tungod kay siya di ay nagkinahanglan ining haplas para sa wakwak, mga kaigsunan. Ha? Okay. So, timanin na, siya tinalang sa inyong cellphone, mga bana. Ha? Okay. So, ingon niya na lang, mga kagalaan. Point number 7. Ang bana, ma-stimulate unsa ang makita. Ang asawa, ma-stimulate kung unsa ang iyang gibati. Kita mo na. Ang bana, sa mata, ang atraksyon. Ang asawa, nilas kasing-kasing ang iyang gibati. Nga naman di ay, mga kaigsunan, ang bana gasto. Pag-on mo, kalayo. Pag-off mo, wala na. Pero ang asawa, electric stove. Pag-uni mo, wapa init. Wapa. Kulati lang. Pero mo init na gani. Bisag imong palungon, init lang gihapon. Sumuna ang asawa mga kaisunan. Ha? Lisod nimo sugdan, pero makaandar na gani. Lisod po pahulungon. Muna ang bana, kinarabas ang bana. Minus magbateri ng asawa, may tungod ng sex. Ikandos. Bahala panington. Maandar gani pag-andam na kay babiyan ng driver, mga kagalaan. Ha? So, ingon na ang nature, ano nga sabtun, mga kagalaan. O ang asawa, kada sisyon, kausa, kaduha, katulo, makaabot og langit sa kalipay. Hanana, multiple orgasmic, mga kaigsunan, amana. So, mga kagalaan, sa ingon ni anak, kinanglan, nga masabtan sa mga bana, nga ang relasyon nila, adunay kalabutan, silang sexual nga paginahanglan. Ang asawa, kung imong palanggaon, kung imong higugmaon, iyan ang bation, mangginatagon ang siya kung ikaw mangayo. Para imo ganing siya mga kagalaan, pasakitan ang kagalaan, siya magdumili niya na. Kay sisitibo ang sexuality sa iyang pagbati sa kasing-kasing. Muna may mga asawa, kaganiya sing-kasing ka lang ka, karon arang nang yun mong gudbuya, kay nakituyo, si Karen takin onron mo, rei mo. Muna, ang ginahin mo sa mga asawa. Kay, imo ni siyang pasakitan, imo ng pasipadang, di ba na mga kaigsuran? Ha? Emosyon, matandog. Kay, na naman, tungod kay sexuality sa babae, konektado sa iyang nervous system. Apil na sa psikolohiya, mga kaigsunan. Busa, gipalangga ang asawa, gihigugma, gitagad, ginatabangan, mangginunaon. Ang libro nga akong gibasa na gingon, gibatin ang sasawan na kong kalipay. Wow, palangga ko, gigugma ko, unya ka na nga pagbati, musaka sa ulo, manawag sa tiil, doon na tiil nga naagyan, nga kung ikaw mangayo, paghahatagan. Apan kung imong pasakitag sulti, mangluod kini, saka sa ulo ang pangluod. Ang pangluod, manawag sa tiil. Doon ay dilitiil nga magyad, buwapil po na pagluod. Nga kung ikaw mangayo, dili ikaw paghatagan. Emosyon ang puhunan sa asawa, mga kagalaan. Angay natong sabton mga bana, nga ang sexual na panginahanglan sa asawa is cyclical. Sapat, tiyempo-tiyempo. Ang lalaki, duha ka adlaw, tulo ka adlaw, buto. Ang babae, dili, oy, from new moon to new moon.
cyclical. Tagdugay moabot ang iyang pagbati, mga kagalaan. Gusto na ko basahon kini nga quotation. Nag-ingon ang usa ka British novelist, paminaw ninyo. I think women are foolish to pretend they are equal to men. They are far superior and always have been. Whatever you give a woman, she will make greater. If you give her a sperm, she will give you a baby. If you give her a house, she will give you a home. If you give her groceries, she will give you a meal. If you give her a smile, she will give you her heart. She multiplies and enlarges what is given to her. So, if you give her any crap, be ready to receive a ton of shit. Ang babae, dili ubos kay sa lalaki. Superior. Kay kung unsa imong ihatag, iyang padaghan. Hatagan ni mong similya sa lalaki, ulian na, ug bata. Hatagan ni mong balay, ang asawa, himuon niyang panimalay. Magdala ka grocery, ulian ka niya og pagkaon. Hatagan ni mong pagpahiyom, iuli ka nimo ang gugma. Pero imo siyang pasipadan, ratatat mga kagalaan o mga kaigsunan. That is the nature of a woman. Kagabi naging kita, number one need of a husband is sexual satisfaction. But the wife, number one need of a woman is affection. Yan naman, kaya ang atraksyon na siyang pagbati. Busa, ang mensahe alang sa mga bana, mga kaigsunan, mo. Husband, be careful of my heart, mga kaigsunan. Mo kini ang alang sa mga kababayanan. Ang babae nga asawa, adunay katumbas nga espiritual nga babae niini nga kalibutan. Unsa man ang espiritual nga equivalent sa asawa nga babae, mga kagalaan. Yes, atong tan-aw sa Biblia, ang babae nga putli nagasimbolo sa iglesia nga i-establisar sa atong Ginoong Hesukristo, mga kagalaan. Busa, ang mga bana, higugmahan ng mga asawa, mayroon nga si Kristo na higugma sa iyang iglesia, kini mo ay misteryo nga akong gisulti ka ninyo, nga kini mo ang iglesia na iya ni Kristo. Ephesians 5:25-32. Sa Book of Revelation, mga kagalaan, aniad dinhi ang napulo ka mga kinaiya sa iglesia nga gitukod ni Jesus. Sa Revelation 14, gisulti dinhi unsa ang mga paglunan nga gibilin ni Jesus dinhi sa yuta. Sa Revelation 12, nagpakita unsang struggle nini nga iglesia panahon na kini gimugna, mga kagalaan. So, punto nga numero 1, ang iglesia nga gitukod ni Jesus nagawali sa mayong balita nga walay katapusan. Ay kinagimon diha og nakita ko ang manlunda nga milupad sa kalangitan nga nagdala sa walay katapusan nga mayong balita giwali sa mga nagpuyo sa kalibutan. Punto nga ikaduha, kini nga iglesia lukop sa tibok nga kalibutan, tanang kanasuran iyang pagdadon ang mensahe. Manuman, kaya nagyon din iwala ang mga balita sa tanang mga kanasuran, sa tanang kaliwatan, tanang sinultian ug tanang katawhan. Mao kana ang katulan. Punto nga ikatulo, kini nga iglesia nagasulti na ang pag-utingkay, pag-investigate sa record sa mga tao, gisugda na ang paghukom sa pag-imbestigar sa mga binuhatan sa tao. O kini nga iglesia, sumala siyang pakisusi mga kagalaan, naging din, og nadungog ko ang makusog na tingog. Kadlo kang Ginoo, ihatag ni Maya, ngadto kaniya, kay ang takna
sa paghukom miabot na makagalaan. So, kini nga iglesia nagawali sumalas competition sa mga tagna sa 1844 gisugda na pag-investigate ang libro sa meduhatan sa mga tao. Punto nga ikaupat, kini nga iglesia nagabantay sa matuod nga adlaw igpapahulay. Ikapito nga adlaw sa simana, adlaw nga Sabado. Sumalas, 14:7 may kagalaan. Kaya nagyon dia, simbahon mo siya nga nagabuhat sa langit ug yuta ug tuburan sa mga katubigan. Kung imong tanaw ang napuno ka sugo, nagiskot nga ang Dios mo nagbuhat sa langit ug yuta, pagka ikapito, may pahulay siya mga kaigsunan. Kini mo ang tawag nga ang Diyos nga nagbuhat sa kalibutan pagasimbahon. Kini mo isugyot sa lunda gikan sa ikapat nga sugo. Busa kining iglesia nga gitugod ni Kristo iyang ipaybalo nga ang adlaw ng papahulay, adlaw nga ikapito, adlaw nga Sabado. Kini nga iglesia punto ikalima magasinggit sa Panginoon nga ang Babylonia nagunog na, nabungkag na ang gahom sa Babylonia. Kaya nagyon din ang Babylonia napuka na ang dakong syudad tungod kay iyang gipainom ang mga nason sa binos sa kapungot sa iyang pagpakighilawas. Pinadayag 14:8. Unsa man ang Babylonia? Ang Babylonia nagsimbolo sa kalibog. Resulta kini sa gisagol ang doktrina sa Biblia o ang tradisyon sa simbahan. Iyang gisagol, mga kagalaan. Punto nga ika-unom. Kini nga iglesia nagpasidaan. Nga adunay gahom nga gitawag sa Biblia mananap na mapintas. O adunay marka ni ini. Yes, kay nagyon din ang ikatulong manlunda misunod og miingon. Kung adunay musimba sa mananap ug sa iyang larawan, siya makadawat sa marka sa patik sa iyang atang ug siya magainom sa kapungot sa Dios nga gabubo sa kupa sa kapungot. Unsa man ang buti pasabot niya na ug unya siya nga magadawat sa marka sa mananap nga mapintas pagasakiton adlaw gabi sa kalayo nga mao ang imperno. Tigala, ang imperno umaabot. Wala pa'y nagdilaab na imperno. Ang imperno umaabot. Siya nga nagadawat sa marka sa mananap nga mapintas, igatambog sa kalayo. Unsa man ang kahulugan nini, ang mananap nga mapintas, simbolo sa gahom, gikan sa Roma. O ang dagway o larawan sa mananap nga mapintas, maong nagasunod sa iyang tradisyon, iyang balaod ngayon usap sa tibok nga kalibutan. O ang marka sa mananap nga mapintas, mao ang adlaw nagsisimba nga dili makita sa balaang kasulatan. O ang marka sa agtang, usbon ang pangunahon sa tao, usbon ang iyang lidukan, kay iya nang igahatag ang igpapahulay nga wala sa Biblia. Ang kapungot sa Dios simbolo sa pito kahampat nga bubo nining kalibutana. Punto nga ikapito. Kini nga iglesia nagbantay sa 10 ka sugo. Tibuok nga sugo. Nganuman, tanawa ang welcome address sa mga balaan ng mga tao. Sa adlaw sa kaluwasan, ang welcome na isulti sa atong Ginoo. Ani-ana ang pagpailob sa mga balaan. Sila nagbantay sa kasuguan sa Dios o nagkupot sa pagpamatuod ni Ginoo. Ang mga tao igsoon nga nagbantay kasuguan, kini sila mo ang ginatawag mga balaan nga mga tao. Punto nga ika-8. Kini nga iglesia gidawat si Ginoo pinaagi sa pagtuo. Pagtuo, mga kagalaan. Pagtuo. Busa, mga kagalaan. Pinaagi sa grasya. Kita naluwas, pinaagi sa pagtuo. Wala kita maluwas sa bisag unsa. Naluwas kita sa atong pagtuo diha ni Kristo. Punto
nga ika-siyam, si Kristo nag-antos o ang iglesia nga gibilin ni Kristo yuta nag-antos sa mga persecution. Remember this. A true church is a persecuted church. A false church is a persecuting church. Mao ni ang akong kalahian. Ang matuod nga iglesia mo ang ginalutos. Ang bakak nga iglesia mo ang manlulutos. Mga kaigsunan. So, niini na punto mga kagalaan, adunay dakong away ni Satanas batok sa mga katawhan sa Dios nga naa sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoo. Nangitang yawa sa kaliwatan. Nangitang yawa sa mga katawan nga mibarog sa atong Ginoo, mga kaigsunan. Ug onya niini nga punto, kining mahimayaon nga babae sa pinadayap o revelation, mao ni ang simbolo sa matuod nga iglesia. My dear friends, mangita mo sa matuod nga iglesia, ayaw mo pangita sa mayong nga ngalan. There is nothing in a name. Kay pwede man bitaw magkupya-kupya bitaw tag ngalan, pero ang pangutana, ang iyang pagtulunan ba ni Ginoong Hesus? So di ta mag-ilog sa pangalan, tanaw na to ang iyang mga teachings, mga kagalaan. Okay? Busa kining babae nga nanamkon, mao kato ang pagpanganak kang Ginoong Hesus. Kay si Ginoong Hesus, mao man ang tinubdan sa iglesia o gigukod sa yawa, gigamit ang gahom sa Roma. Apan si Ginoong Hesus, gitago sa Ginoo, hinungdan ngawa siya mapatay ni King Herod, makagalaan. Ug unya pagkaman niya pagkabanaw, isakgaw siya paingon sa langit. O ang iglesia nagpadayon nga kini mitubo sa tibok nga kalibutan. Busa ang babae mitago sa kamingawan. Diin siya giadaman sa atong Ginoo. Og siya gipakaon sulod sa 2,260 days. 1,000 rather. 1,260 ka mga adlaw, mga kaigsoon. Yes, ang adlaw saptag nga is equivalent. 1 day equals 1 year. So 1,260 years or days is equivalent to 1,260 years. O unya mga kagalaan, ang iglesia nga matuod, gi-persecute kini sulod sa 1,260 katuig. Nagsugod ang gahom sa usa ka manglulutos niadtong 538 AD. Nahunong ang iyang gahom sa simbahan nga gahom sa diha nga leader sa mong simbahan gidakop ni General Berthier nga gisugo ni Napoleon Bonaparte ngatong 1798. Ug atong tan-awon 1798 nga nahunong iyang gahom minus 538 nga nagsugod ang gahom 1,260 years gilutos ang mga katawhan sa Dios sa usa ka kalihukan nga simbahan nga gipamatay ang mga tao. And according to the history, 50 million died under the hands of this persecuting church, mga kagalaan. Yes, mga kagalaan, mao kato ang espiritual nga kangitngit. Apan ang kamatuoran miturok kay ang kamatuoran bisag pila ka tuig nga gidaog-daog muturok ra gyud na siya. Hinungdan nga ang Christian nga doktrina naglibog na ta kay gisagulan sa mga mini nga mga pagtulunan. Kupa sa babae nga gipainom ang mga hari o gilimbungan o nahubog nga ang adlang ipapahulay dili na mao ang naa sa Biblia nga ikapito. Ug unya ang bautismo unta alang sa mga dagko gibalhin ngadto sa gagmayng mga kabataan. Nga unta musugid ta sa atong sala confession direct kay Ginoos apan ilang gipatipas nga ang mga balaan nga mga tao didto na ta mag-confess sa atong mga sala. Higala mga kaigsuonan. Dumara gyud ang destinasyon sa tao. Either langit
impierno. Walay tunga-tunga. Walay tunga-tunga. Langit, impierno ra gayon. Usa pa, isugid ang sala direkta sa Ginoo, dili sa pangulo sa simbahan. Usa pa gyud, ang imo sala mapasayo pinaagi sa mga penalty. That is not true. Ang sala mapasaylo pinaagi kang Ginoong Hesus. Yes, mga kaigsunan, bisag usaon pa nato ang patay. Magampo pa ta nga siya malangit, period na. Kung namatay sa butan, sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo, malangit. Kung nabuhat siya dautan, sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo, impierno siya magkaganan. O biturok ang kamatuoran nga nagtago-tago. Sa ikadasasayis na siglo, migula ang pagtulunan ni Martin Luther nga ang doktrina pinaagi sa grasya ni Ginoong Hesus maluwas ang tao. Sa ikadisisiti kasiglo, adunay pagtulunan sa mga baptist ngang matuod nga pagbautismo ituslob yun sa tubig. Ugunya, magkagalaan, sa 18th century, mga Methodist, tayo sila, ang buhat ni Ginoong Hesus atong ipadayon. Iwali ang mga balita. Then, in the 19th century, sa ato ng kapanahunan, ang Ginoong Higala, na Seventh-day Adventist Church, doon ay pagtulunan nga gidala. Ang matuod nga ipapahulay nga iya ni Ginoong Hesus, o ang doktrina nga mubalik sa Ginoong Hesus sa dili madugay, o ang pagkaon nga ginapili, o ang balawd nga pagkamanon, o ang santuaryo sa langit, na si Kristo mo'y atong abogado. This is the contribution sa inyong mga higala, mga kaigsoon, restoration of the true Sabbath, mga kagalaan. Higala, nining kagabiyon, dahil mo ng Ginoo, aduna pa'y akong lain nga karniro, nga wala pa ni ining maong panon. Ako silang dadon dinhi. Tawagon ako sila ug sila makadungog sa akong tingog. Aron akong dadon sa usa ka panon ug usa na lang ang magbalantay. Ginatawag ang sa Ginoo sa kalalayng pundok sa mga tao. Iyang tawagon, iyang tawagon, iyang tawagon. Itipon sa usa ka panon aron usa na lang ang magbalantay sa mga karnero. Yes, nagyaw si Hesus, gumawa kamo, gikan nining kalibog na pagtulunan. Gumula kamo, aron mo balik gadto sa pagtulunan sa Biblia. Kamo nga akong mga katawan. Yes, ang yawa na suko batok sa simbahan na iya ni Kristo o iyang gigubat ang iyang kaliwatan. Revelation 12:17, mga kaibigan. Si Satanas nasuko. Wala malipay. Dili ganahan nga iwali ang matuod na kamatuoran. O ang katapusan mo, maminaw kita sa mga tagna nga gihatag sa atong Ginoo o nga nagkupot sa pagtulunan ni Ginoo. Sila nagabantay sa kasuguan sa Dios o nagkupot sa pagtulunan ni Ginoo. Unsa man kining pagpamatuod ni Ginoo, espiritu sa tagna. Ako malipay sa pag-ingong kaninyo nga ang inyong higala, the Seventh-day Adventist Church, doon ayo sa kababay, kansang sinulat, gihatagan og pagtaga, gitunan og mayo, og nilumtad hangtod karon ang Seventh-day Adventist Church tungod kay dunay nagatambag nga usa ka babae nga kaniadto 70 ka tuig nagserbisyo ngadtong 1844 hangtod 1915, mga kagalaan, lukop sa tibok nga kalibutan, nakasulat og 100,000 manuscript pages, mga kagalaan. Yes, atong pamatian ang mga manalagna nga sa atong Diyos. Higala, mga kaigsunan, ang mensahe karon nga gihatag sa atong Diyos nagingon, ako ikaw gihigugma. Sama ni ining babay balik sa kalibutan nga asawa ganahan gyud nga makadungog nga ang bana nahigugma kaniya. Yes, mga kagalaan, ang atong asawa malipay
nga makadungog nga mo ikuta, I love you. Yes. Aniya karon tanawa siya matahom o gulay mansa. Aniya karon siya akong hinigugma. Song of Solomon 1:15, mga kagalan. Ang bana magaingon, balik-balik, I love you. Atong isulti, atong iawit, atong isulat, I love you, mga kagalan. Sa nga pamaagi, mga kaigsunan, ang asawa sa buingon, ako na higugma kanimo, matag-adlaw ato ng litukon. Sa pagkaagi mga kagalan, nga si Jesus na yun, I love you with an everlasting love. Walay katapusang gugma ang gihatag ka na to. Gihatag ka na. Jeremiah 31 verse 3. Sa Kalbaryo lamang sa krus, kita maluwas. Walay kaluwasan ang Kalbaryo sa krus, mga kagalaan. Budul kita sa altar sa Kalbaryo sa krus. Kaya nagingon among malawiton, O Jesus, ako na igugma kanimo. Ako na sayon nga ako imong gihigugma usab. Yes, mga kagalaan, sa katapusan, akong isulti kaninyo. One time, gi-invite ko sa National Penitentiary Bilibid or Muntinlupa. Adunay simbahan nga natuko dito sa mga convert nga mga priso ug nahimong Seventh-day Adventist. Dito ko mga kaigsunan. Murag manglibawat akong balhibo mga kaigsunan sa kadlok. Nagigurdahan ko. Habi ninyo, sa dayo na ako guwali, doon ay awit. Ang awit, gikompose sa mga priso. Katong mga ngilnig nga mga priso, mga rapist, tulisag bangko, mga murderers, o guban pa na adya. Sila nag-awit. Paminawan ninyo ang ilang decompose na awit. A song that they composed. Matod pa nila. Tinagalog, pero di ko makatinagalog, magbinisay ako. Matod pa niya. O Muntinlupa, Muntinlupa. Sa mga tao nga tuwa sa gawas, impirno ikaw sa yuta. Apanalan ka na mong nga binilanggo, nga nakakaplag kang Ginosos, Muntinlupa, Muntinlupa, ikaw mo ay among bagong Jerusalem. O Muntinlupa, Muntinlupa, ang mga riyas sa prisuhan, mga pusil sa mga gwardiya, wala makapausab sa among pagkadautan. Apan si Ginosos, may nag-usab sa among mga batasan ug kinaiya. O Muntinlupa, Muntinlupa, impirno ikaw na tanawon sa gawas. Apanalang ka mo, himaya, kay niya kami nakakaplag kanimo. Higala, mga magilgig nga kriminal, na usab ang ilang batasan. Matod pa ni atong akong gikaistorya, Pastor, leader ko sa grupo din ang riot dire, ako ang leader. Nibaha ang dugo sa salog. Misulay ako paglayas. Napusilang akong tiil. Ila akong gibilanggo. Pero Pastor, ang gagko nga putaw sa mga rihas, wala makapausab sa akong kasing-kasing. Ang bala nga nakasamad sa akong lawas, wala makapausab sa kasing-kasing. Hapan pagpaminaw na ako sa pulong sa Diyos, gidawat na ako sa Ginosos, nausab ang akong pagpati. Higala akong gitanyag pagbalik kaninyo. Si Ginosos, adunay matuod nga simbahan. Dili ngalan sa simbahan ang atong pagapangitaon. Apan ng doktrina nga naa sa balaang kasulatan. Mausab ang atong problema. Walay problema sa panimalay nga dili mahusay. Kung ang bana Diyos nun, kung ang asawa Diyos nun. Kay kung suod kita sa Diyos, suod kita sa bana. Kung ang bana suod sa Diyos, suod sa asawa. Akong balikon, walay problema sa panimalay nga dili masulban. Kung lamang si Ginosos buhay atong sumbungan sa atong mga problema. God bless you all. Mayang gabi kaninyong tanan.
pabilin ta sa pagtindog, karon sa pagampo. Amahan nga gamanan, Diyos nga balaan, di matukib ang among kalipay, nining kagabhiyon, din among nahibalaan ang matuod nga iglesia. Ginoon Diyos, tabangi kami sa pagpili sa matuod nga iglesia, nga magadala ka na mo ngadto sa gingharian nga way katapusan. Panalangin niya ang mga seminaryan nining kagabhiyon, nga makahimo sila sa pagpamauli, upong sa mga panalangin o proteksyon. Kay kinintanan Ginoon Diyos, amo lamang kanimo isalik itugyan sa ngalan ug bugtong maluluwas. Amen. Okay, salamat. Manlingkod ta balik.